talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay nga mopagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Never forget that our God is our friend, and like all other friends, He longs to hear what's been happening in our lives. Join us in giving and sharing the language of hope with us diri lang sa
Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, good morning, good Good morning. morning! Good morning, siya. everyone. Si Daryl and Si Yuki, wala. nag-uli sila itong kay Oo. birthday siyang papa. Mm-mm. Then si Lovely nagbakasyon. Nagbakasyon. Oo. Bakasyon grande. Bakasyon. Oo. And si Pagkanindot. Charm, siyempre, ito na sa US. So, Lagi mingaw. Kita diri pabilin. kita pabili. Wala tag Pirmi mo namingaw kita. kadali. Anyway, magpasalamat ta kay na si Shar nakig-join. Lagi. Yes. I'm welcoming And myself today's again. episode is very excited. No, kay natay mga bagong panghitabo nga ato ikahatag sa ilatan. Wow. Yes. So, atangan nila na mga kapaglaom. Yes. And ato mga kapaglaom nga pirmi nagasunod sa ato ang television nga makita kita sa Channel 25 sa ato ang local antenna para sa Channel 17. And sa Cebu, Channel 25. Andya sa Luzon sa ating mga kababayan dyan sa TV Plus, Channel 44. And nationwide sa Channel 33. Karon mga kapaglaom, ikaduha kita nga Sabado sa Agosto. And tulo na lang ka Sabado, moabot na ang beer. Berman. September. Dali ra kayo ang Oh, panahon. ang mga ninong o mga ninang, prepare na mo, mga pag-umangkon, pangayo na mo sa inyong maiyaan ng uyuan, tungod kay Walay December taguay. na. Sa mga kuya, sir. I-remind na sila daan. Sa imuha Ay, siya, kay salamat kayo, kuya. nakatrabaho na ka. Ayaw ba? So, bantayan na nimo yung mga pamangkin nga mangayo nimo. And mga Yes. kapaglaom, ato gina nga mag-countdown tata sunod tuig tong kay dali ra kayong panahon, no? So, sunod tuig moabot na ang 2019 na dayon. Diha na makita na to unsa ato ang mga panginahanglan nun sa tibok nga Bago na sad nga mga bago nga mga challenge. O kalambuan. Oh, kalambuan. Di ba, Bing? Yes, tinuod yun na Kuya Wing, no? And sometimes tungod sa kadali sa panahon, we tend to forget the things that we need to prioritize o sana ang ato ang panglawas o atong health. Yes. Atong makalimtan nga kailangan data na to ampingan na to kay health is wealth. Apila po diha ang ato ang panahon sa atong kaugalingon, sa atong mga loved ones, sa atong mga tao sa atong palibot ato das Yes. nagikalimtan, no? Pero muna siyang girimay na tong about time management. Yes, you're right. At Diba, ibig Vince? na tinuod gina-advisable ginatay time management, di ba? Para dili po ta focus na sa kabutangan na po tayo panahon sa pakigminggo sa bang tao. And sa atong mga butang po nga, kailangan po sa atong kinabuhi, di ba? And speaking of time management, ato yung kalipay nga nakauban nato. Actually, kaya kita niya time no, nga makauban siya. Istorya sa iya, isa sa atong mga correspondents gikan sa abroad, na si Sister Alison May Catolico. So unya taon-taon makita among ipakita sa inyo ang among ipangisgutan kauban siya no. Unyang taod-taod. So amo sa ikalipay nga nakauban amo siya. She's from Los Angeles, California, but she's not a stranger here in Cagayan de City, no? Yes. Kalipay kinato nga nakauban nato siya. Yes, tama ginapits no nga unyan taon mga kapaglaom ato siya makauban. Kung mailhan nato siya unya tungod kay iyang amahan nato makauban niya sa GMP. Oh, Yes. so excited At daw. to si Pastor Wilson Catolico. Yes, mamaya mga kapaglaom. And mga kapaglaom, karon mo ato ta sa inyong paborito ang harana sa Kabuntagon. Ang atong bisita karon si Amy Cassandra Katso, kauban siyang pianist nga si Sai Del Rosario. Ato kinintanahon dinhi sa harana sa Kabuntagon. Kung si Jesus mubalik na, andam na ba kita? Kung tan-awon ng atong mga binuhatan, murag dili pa. Pero kung paning kamutan ta, makauban gayud kita, busa igsuon ko dasigda. Kung dasigda karon, dasig sa
nga imong Diyos andam para tabangan ka. Kung daghan imong problema, magluya-luya na ka. Ayaw igsuon ko dasigta. Kung dasigta karon, dasig sa daugma, kay basin ang Ginoo, mubalik na unya. Kung kita dili andam, unsaon na lang kaha, magpabili na lang bata dinhi sa yuta. Kung kita sao na lang kaha, magpabili na lang bata dinhi sa yuta. Lahi ra yun ang nagtubo nga namatuto sa pulayanan, tulungan ug iglesia nga makiglambigit, makibahin sa bulotong maayo. Bulaton, sama sa pagduso sa maayong balita. This is Daryl Icteon. You're watching Kumustahan on Panimbaya sa Kabuntagon World. Makihinabi na ito karong buntaga ang usa ka respetado, ehemplo sa buhat. One of the correspondents of Panimbaya sa Kabuntagon World dito sa US of A, Los Angeles, Ma'am Allison May Katoliko Taton. Ma'am, thank you for joining us today. Thank you for having me. Actually, daghan mig mga curious questions no kay wa man mi nagkatog US. So mo tanami, kumusta man ang usa ka Pilipino nga Adventista dito sa USA? Actually, naka sa Los Angeles, California right now. Oh. Na ako dito sa Los Angeles area gyud dito sa ginatawag nilang ghetto area. Dito ko nagapuyo. So ang mga mostly sa akong community is mga Mexicans. So kami, mga nurses man dito mi nagapuyo sa apartment sa ginatrabahoan ako, Adventist Health What Memorial, daghag pug Filipinos. So, Ma'am Allison, when you first went there, I think it was in 2003, right? Kumusta ang worship? Mao lagi ang among challenge dito, wala may Vesper. Sa Sabado lang yun may maka-gather. So ako nangita pod ko pagi nga makasimba mig Vespers. So what did you do? Lagi kayo naanad beta Filipino, naanad nga natay Vesper Friday night, natay Friday night worship. So what did you do? So akong gihimo kay tuod wala. Kay ang amuang simbahan layo ba? Lagyo ang mga members pod. And then naga-rent lang man sa simbahan. Unya ang ilahang rent is every Saturday lang. Walay labot ang Friday night. Walay labot ang Friday night o ang midweek. So ang akong gihimo kay dito sa White Memorial na chapel. Unsa na siya ang White Memorial? Ang White Memorial atuan ng hospital. Hospital. So na chapel dito nga wala ginagamit every go, and then nakita nako nga ang ubang mga religion, pwede sila mo gamit ito. Ning ko nga, why not kita nga ato amountan ni nganong kita di man ta makahimog service. So akong gihimo is akong gitap ang ato ang chaplain dito sa hospital, and we requested if we can use the chapel every Friday for Vespers. So ang mga Filipinos ito ang active pod sa ato ang church activities, sama sa mga Sabbath school o sa uban pang mga activities sa church nga naapoy potluck dito kay usually sa mga usually sa mga puti nga churches wala man gyud potluck. Biya dayon. So mga Filipinos ang naga-organize sa potluck. So maganahan ang mga visitors nga mag-stay. Mga puti mga ito ni join po sila. So mudala po sila food nila. Labi na sa mga visitors nga mo attend sa church. Actually, ma'am, di na sila proud kami. Nagpasigarbo na may kalipay namo nga nang mga miyembro sa Panimbaya Kabuntagon World, ang iyong pag-volunteer as correspondent. But before we go there, before ka na imong correspondent, kumusta man what was your ministry there? One of the ministries namo nga ginabuhat sa among church kay
every second Sabbath, every second Sunday sa bulan na ami street feeding. No, mamili lang mo area dito? Mamili mi kadaghan man po dito mga homeless. So mga homeless mo no abong gina Where would service. you get the funds? Ang mga funds gikan ra pud sa brethren. Ang ilaha po sa amuang sa amuang kasing-kasing So regular kinasing-kasing na siya ginahimo ni ma'am? Regular gina Sa siya. church? Di na siya musipya. Ang inyong church, say, ang among pangalan sa church namo dito is Light Above SDA Church. Light Above Ginadumalahan kini ni Pastor Alabat. Okay. Pastor Rodrigo Alabat. And I heard na ang imong husband, isa sa mga elders dito. Siya ang Dasig isa mo sa duha, mga ma'am, no? elders. Okay, kinahanglan gyud ta madasig kay hapit na mo gyud mo balik ang Ginoo. Let's talk about your personal ministry dito sa church o sa hospital where you're working right now. So ang amo ang church gina-invite pod siya sa pagsinging sa nice singing ministry sa mga patients dito. Naapod mi Vespers meeting nga gina-held every Friday dito sa hospital, sa chapel. And then whoever nga mga visitors nga gusto mo simba or mo join sa mga welcome sila. So even sa mga visitors sa mga pasyente o Curious kay kuwato inyong singing ministry, ma'am, sa hospital. Ginapili lang man ninyo ang inyong mga ginakantahan? Wala na mo ginapili. Naarami assignment gyud nga ani nga floor kung dito mo kanta sa tanan nga patients dito sa floor dito pud may mga. And how would the patients react? Ang uban mahilak sila, Lifting malipay siguro gyud ang uban nga kay kabalo ba ka dito sa ilaha dili kayo mabisitahan sa ilang families, ang uban mga layo kaayo, malipay gyud sila no makit-an gyud nimo sa ilahang mga mata usahay nga murag mag teary ay pa na sila nga makantahan sa ato ang labi na sa mga kanta nga atong gina-share sa ilaha. Mga puti sila, no? Mga puti. Napoy mga Mexican. Napod. And whose initiative is this? Sa Amora pong church. Yeah. Sa mga youth o sa mga adult. And this group nga mo kanta dito composed of Filipinos. Kami tanan sa church. So kamu lang magkuot sa inyong kagalingon ko ano na in fact napakaganda yung mga pamilya ang tabadalan dito sa Pilipinas, di ba? Pero magkuot mo kagalingon yung bulsa para sa inyong ministry. Oo. So ang amuang lang yung kuan nga continue lang mininyog ampo dito. Yes, Mura gid lang ang among request sa inyo ha. Actually, kung wala pa rin ka na-correspondent sa Panimbaya sa Kabuntagon World sa Hope Channel, naana pa rin kagaling ministry dito. And yung ginuwangan pagini mo karon. So how is it to become a correspondent? Ako, gikan ko channel pero wala ko na correspondent. Ang correspondent manggod kami rapor gikuan rapor ko ni Ma'am Charm nga pwede ba daw ko one of the correspondents ako nga wa man gyud ko'y talent anang mga kuano nang pero nagpagamit lang gid ko sa Ginoo po. Well, listening to your testimony today, naibalan ako nga daghan kay mo mga gipanghimo dito. Ang hirap pud na po siya ibalo sa kalibutan para ma-inspire po sila. Actually, there are many Filipinos around the world wala lang sila tap. And you're one of them who answered the call. And how did you manage all this? Work, other ministries, and then now Hope Channel? Una sa tanan no, mga itagtabang sa Ginoo kay di gyud nato ma-manage o unsaon ni kung wala gyud tay tabang gikan sa Ginoo. So kinahanglan before you start your day kay busy man gyud. So ampo jud ka den imong yung kuan imong kaugalingon sa kang. And that we will do. Ma'am, you have friends sa Los Angeles, California, and even across the world. Now is the time to greet them. Greet nako tanan na members sa LASDAC, Light Above SDA Church, mga friends and family diha sa abroad, and wherever you are, would like to say hi to you and God bless you all. Big message para sa atong mga viewers. Yes. Kung wala ang Ginoo gyud gyud ta maka-survive. So na sa ato ang na-instill na sa akong mind from the early childhood pa nako nga matuto gyud ko sa akong parents nga di gyud kalimot sa Ginoo o dili ka kalimot nga pag-ampo. Kay kung wala na dali ra gyud ta madala sa kalibutanong mga pagsulay o kung sa pa natin na kaluyahon. Thank you so much, Ma'am Alison May. Salamat sa paghahin sa imong oras. Na-imagine na namo ang inyong bulaton dito sa USA. And now,
among director gusto mo ato dito kay na-inspire siya sa inyong mga ministries ang gusto pagani siya nga mabuhat og kanang episodes dito sa US. Naapod mo dito mo adto mo dito para maka-visit mo sa mga church and then ma-interview pud nimo ang mga atong correspondents dito para sa mga events. For now it's only a dream but we'll try to make it happen. Yeah. Maki-contact lang, keep in touch lang sa iyo. Thank you so much again for your time. Thank you. Well, mga kapaglaom, hinaot nga na-inspire ta sa testimony ni Ma'am Alison May, Katoliko taton. Og atong atangan ang iya pa mga videos nga ihatag niya kanato, i-share niya kanato din sa Panimbaya sa Kabuntagon. For the meantime, ania mga painumdum, mabalik pa ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Fernando Kinimon, ma'am. Nalipay ko sa among mga programa kay makatabang pa sa tao. Labi na sa among mga pobre ana nagibati. Master Guide tambagan mi nga money sa pag-check up, nga money among buhaton, among kontrolon among kaugalingon sa pagpagkaon. Labi na sa ginadili para sa among sakit. Mo gyud na ang among sundon pod. Maayo man ma'am ang ilang kuan ni ma'am sa pagserbisyo nila diri sa kuha. Sama aning BP ko. Naibalaan ako nga mo niya ako ang problema sa dugo nako. Nagpasalamat ko nga lang kuan ako. Salamat po ko nga naibalaan ako ng pressure sa akong dugo. Nga ana day taas di ay. Pero nagpasalamat yung ko diri nga nadungog nako nga naay nagkuan diri. Niyan gyud ko. And you're still watching Hara App. Panimbaya sa Kabuntagon World. Igabit ako nga masayop ko. So dagang kay salamat, Ma'am Alison Katoliko, for sharing your story. And dili po na to kalimutan, later on, mauban po na to ang iyang papa, fresh from General Santos City. So dagang kay salamat, Ma'am Alison Katoliko. And of course, Kuya Daryl for sa pag-interview sa iya. So mga paglaom no, are you feeling uneasy? Are you feeling unhappy? Or unsa ba inyong gipambati din na sa inyong kagalingon? No, that could be rooted from our unhealthy lifestyle. So si Doc Laila mag-share ka na to karon how to nourish our body with us diri lang sa Health Bits. Edible mushrooms are classified as vegetable in the food world, but they are not technically plants. They belong to the fungi kingdom. Although they belong to the fungi kingdom, mushrooms provide several important nutrients. Nutritionally, mushrooms are low in calorie, fats, and salt, but high in protein and dietary fiber. Mushrooms contain variety of minerals and other trace elements. Apart from being recognized as a nutritious food, mushrooms are important source of biologically active compounds, particularly antioxidants such as phenolic acid, tocopherol, ascorbic acid, and carotenoids. Studies have shown that the active compounds in mushroom exhibit potential effects on the management of cardiovascular disease, cancer, diabetes, and boosting immune system. Thus, when you include mushroom directly into your diet, it will promote good health. And I'm excited because we are going to make vegetarian mushroom burger. Hi everyone! I'm excited kay maghimo na ta sa atong mushroom burger. With me is Miss Christine ug siya ang magtudlo sa atua unsaon paghimo sa pinakalamian nga mushroom burger. Miss Christine. Yes, ma'am. Thank you. So hello everyone. So karon magbuhat ta og mushroom burger, ma'am. So ang atong mga ingredients mo ni siya. So first, of course, natay fresh mushroom. And then kinahanglan natin siyang i-slice into smallest or unsa ni siya nga pagka-slice. Oo. Tapos, na-din tay cornstarch. And then, egg, of course. Egg. And then, napud tay salt. Para kuan siya. And then, natay onion. Dayon, para sa itong garnish, natay cucumber, white onion, bell pepper, and tomato. So, we can also put kanang carrot or kanang beets or any kind of vegetable para mas malami ang ato ang burger. So, depende sa imuhang yes, ma'am. So, first na itong buhaton, ato siyang i-mix. Ibutan na ito ang ato ang mushroom. Mushroom. Yes. Of course. And then, ibutang dayon na ito ang ato ang
Cornstarch. Or pwede po all-purpose flour. Oo, kung wala mo'y Kung cornstarch. wala'y cornstarch. And then, kuha lang siya, kan normal nga patis, ato siyang buhatag ko, and then ibutang din na to ang atong egg. Dayon, nato ni. Oo. Kani ang garlic. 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 Kung kulamihan. So, ani siya, dayon, Kani, unsa man a pinch of salt salt will do, to kay taste. para, oo. So, while nag-mix ka, of course, dapat, prepare na yung lutoan. Kani siya, siya diri dapit magamit ang gitag oil. Pero, Gamay pwede lang. if namoy non-stick, or pwede po siya i-bake actually, para dili ta magamit og oil, ma'am. So ang kuan di ay nun indot po di ay ta mag-invest gyud ta og mga ingani bitaw nga mga lutoan, cooking utensils like mga non-stick, no, kay makatabang man pud na isa sa ato ang health kay gusto nato nga ulay oil ang ato ang lutoon, pwede ra. Yes. So pwede na nimo na siya i-prito. So pwede na siguro ibutang, no? Oo, sige, butang na nato while nagaano ta. Para ano, and then later, siyempre naanag gyud kay finished product, no? Yes. So imo siyang i-form nimo into circle. Dayon after, so nakabuhat since nagprito naman tog patis, so mo to siya ang process pagbuhat sa patis. So naa na mi finish product of patis. So here it is. Burger. Yes. So, lami na jud kay na siya itong buns, slice nato siya into, so nana siya lower and upper part. Dayon, and then, first thing, muna siya itong mayonnaise. Light na? Yes, light mayonnaise lang kay para low ang fat. Dayon, ketchup. Tomato, ketchup. Okay. So, butangan nato siya gamay. I-mix. I-mix lang nimo. And then, yung lang yun na siyang i-mix, dayon, butangan na to siya og pepper na po. Pepper na po. Para, halang-halang gamay. Halang siya. And then, so, okay na siya. So, first na to nga buhaton, of course, gamito na to ang ato ang unsaman. Ato ang lettuce. So, atoan na siyang i-arrange og maayo. Nga, attractive siya. Tanawon. Butangan sa din na to siya aning atong gibuhat nga sauce. Di ay, para mas may lasa, no? Yes. May ano pa. So, lamig din siya, guys. Yes, cucumber dayon tomato. Kung ka ng mga burger bitaw nga mapalit nato diha sa gawas. Pero kani kay homemade man, I believe nga maka-assure gyud tang tanan na ano jud siya, healthy and malinis. O, di ba? Kay kani siya, expensive na kani siya, ma'am, mapalit sa gawas. Whereas kung buhato lang niyo sa balay, barato lang. Siya, o dayon, makapili pa. So, diba? Our burger. Okay. This is Miss Laila reminding you, rejoice in the Lord always. Be healthy. It's a wise choice.
trembling from our prayers ascending. Darkness is crumbling from praises we sing. Our sovereign victorious is marching before us, and we are determined to live for the King. I am determined to be invincible till He has finished His purpose in me, and nothing shall shake me, for He'll never forsake me, and I am determined to live for the King. When I am weary, I look to His face, and when I am tempted, I'll trust in His grace. Yes, I'll trust in His grace. I am determined to be invincible till He has finished His purpose in me, and nothing shall shake me, for He'll never forsake me, and I am determined. I am determined. I am determined to live for the King. I will live for the King. Ako si Flora Memorin, taga Makasandig. Nagpasalamat kog dako sa inyong gihimong tabang sa amoa karon, especially sa akong mga anak, kada ko ka ikatabang sa sakit sa akong mga anak sa ubod sipon. O kami tanan nagpasalamat kinasing-kasing sa inyong tabang sa amoa. Nagpasalamat kog dako labi na sa Ginoo sa iyang tabang ang gihatag sa amoa. Nga bisan tong ingon ani, wagid min niya pasagdi. Yaming kitabangan pinaagi sa inyong grupo sa Hope Channel nga makaabot ang iyang tabang sa amoa nga mga gagmay lang nga mga kuana kana mga gamay kana mubo lang nga dili mi ka-afford sa mga tambal sa mga kuan sa unsa ka lisod sa panahon karon naagi hapon siya nagtan-aw sa amoa. Salamat kay sa Ginoo sa inyong tanan. Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. We become the kind of person that we are by what we do, by what we listen to, by what we see, and by what we think of ourselves. Every single thing experienced and imitated over and over again becomes a habit that can either better our lives or bring bitterness to our existence. One thing that needs to be considered is what the mouth utters. Since young, we have always been reminded that we have our mouth and 2 ears. Therefore, we must listen twice as much as we speak. Because our tongue is one little creature, yet one deadly weapon that can either empower or ruin a person's life. So how can one guard one's heart and control their speech? Now let us learn to filter pieces of information and situations that might affect our well-being and guard thine heart and tame thy tongue, only here in Good Morning Pastor. Yes, it's been said
nga ang ato ang dila ang pinakahait nga hinagiban no bisag dili man gani na siya like kanang pinuti pero sakit kaayo po siya no. That's why we need to guard our hearts. And to talk about that is with us the former Executive Secretary of the South Philippine Union Conference and Corporate Secretary of Hope Channel Philippines, and of course former President of North Central Mindanao Conference. No, naagid siya giingon nga former mga kapaglaom. He said he's retired but never tired. Please welcome Pastor Wilson Katoliko. Good morning, Pastor. Good morning, good morning. Retired but never tired. Pero diba? nakanindot ni Pastor, kita na ko sa binaan ni siya permi sa iyang farm. Di ba? Dito sa Jensan. Sa Jensan. O kung naalam mo yung trivia gamay ganina mga kagsuon, mga kapaglawom no, kaganina katong sa Health Bits. Sa ilaha tong malay sa Jensan. Ana gyud ka supportive si Pastor Katoliko no sa ato ang kausa. Yes. O karon wing ang giistoryahan nato ba kanang ingon Pastor no nga out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. So unsa may pasabot na to ana Pastor? What does that statement mean? Kay overused na kaayo siya ba? Yeah. Nindot kayo ning hisgutanan. Unsa ganito na out of the unsay pasabot na to ato Pastor kanang giingon bitaw kay murag mingon man sila nga kung unsay giingon nimo mo nagikagikan gyud sa imuhang kasing-kasing. Meaning what you feel and treasure in your heart is will flow, comes out from your mouth. Kung unsa imong gipasulod, gipuno sa imong kasing-kasing o sa imong hunahuna, mao ra sad ang mugula sa imong bakbak. Mao. Ba? So pasabot ba ni Pastor nga maimpluwensyahan ta ani sa matang sa higala o atong nabatunan kini sa iyaha madungog nato o makita nato sa mga video nga atong makita. Tinood na, you can detect or tell or detect a person by knowing what his friends are. What the books and magazines he reads. What the view or what he sees or views of videos nga iyang gitan-aw. Mga movies yang gitan-aw. O bisan pag what songs he sings. How he sings. So the kind of music that the person kind of listens music. to. The kind of movies and mao na ma-detect nimo ang tao kung unsa siya. Tell me who your friends are and I will tell you who you are. So ba dugang na so anything nga imuhang gi-feed sa imuhang self, di ba mentally, di ba kung tanawon na to mental ra na siya pero mulaj din na siya sa atohang kasing-kasing Pastor no. And therefore kung unsa to siya na naka-form sa imuha mo imong maistorya. Exactly. No? So Pastor, nganong kuan man siya? Why should we guard our heart so that we would be guarded our kanang ato ang unsa atong ginaistorya? Di na lang ba data pwede Pastor nga kanang moingon na lang nga iyaha maguna sa iyaha man na siyang pagkatao. Kay iyaha ng freedom of expression. Murag inana Pastor. Tawag nga. Apoy katungod, di ba? Kay individual mang ta, di ba? Tagsa man tano, kinaiya sa tawo. Iya, may kasabihan na may kasultian nga when your freedom stop when my freedom begins. You see? Diba? May kaugalingon ta nga freedom, but we have to choose what we speak. Kaya kung makadaot sa uban, dili pod maayo. So there is limitations. Kung kita bitaw Pastor no, as Christians ba kanang is it kana bang naabay mas taas nga mura bag unsa ba pressure ba gyud na siya sa atoa or requirement nga attach nga being a Christian dapat ang imong mga istorya is murag na bitaw tay template o plastar. Naagi na siya na Pastor. Nganong inana man siya Pastor dili na lang ba dayta kay okay Christian ko pero inani gyud ako inistoryahan. Dili man kay ang maayo nga Christian mosunod gyud sa mga pagtudlo sa atong Christ. It should be Christian words. So natay bantayanan nga ethics dinha ingon nga mga Kristohanon. Okay, kay it goes by saying wing ba no nga kay
ni ingon man ka, ni claim man ka nga Christian ka. Christian, oh. So dapat makita ang Christ-like Na sa imo. character Yeah, sa Christ-like. imo ha. No. Dili kay ang imong binuhatan lahi. Mo claim ka nga Christian pero ang imong binuhatan sukwahi. Oh, so lahi. binuhatan pinulungan diha ba? So pastor, individual man kita mato pa ni Ma'am ni mga ni Ma'am Angel do na tay freedom of one sa atong pagsulti. So kaning sa atong pagsulti pastor, doon na ba'y mga pinulungan nato nga makahimo nato nga garbo sa matag usa nato nga mga pinulungan o makahimo so sa katao sa sa kuan pa mapagarbuhon nga mga pinulungan. Yeah. Kani ang bantayanan nato kay atong patubagon si James, no? Atong tanawon kung unsa ang gisulti niya dinhi in relation to the words we speak. Apostle James has a strong emphasis related to guarding our tongue. Okay? Sayingon siya din you know what? He compared the tongue to small things. Like for example, bits of the horse. No? Bisan unsa kadako ang kabayo pero magiyahan, no? Una nang bits ng butang. Okay. Nagsulti po siya sa verse 4 chapter 3 sa James nga ang i-compare po niya sa rudder or small hem of the boat or ship. Dako nga barko bisan bagyo pero gamay lang ang timon madala. Pero kung atong basahon sa verse 5 or verse 6, and the tongue is a fire, a world of iniquity. It defileth the whole body and setteth on fire the course of nature. In verse 8, but the tongue can no man tame. It is unruly, full of deadly poison. Mauna ang kay kahalaga, kay importante mga higala. Ang atong bantayan, ang atong mga pulong. Oo. No, kay gamay ra siya kawing pero dako kaayo siya impact sa tao. Murang giingon ginaba nga mura bitaw gamay ra na siya. Dili gyud na siya kung imong hikapon imong kay di gyud siya makasamad pastor no. Ang bitaw nga kuno. Gibutangan og lips, butangan og ngipon. Gigwardyahan ang atong tongue. Delikado kuno kaya na. Oo. Pero pastor, di ba, ang tongue na to is mula na siya vessel sa pag-istorya na to. Pero kay katuo, balik ta sa atong istorya ganina nga, ang ato ang mga pinulungan, magikan yun na siya kung unsa ang nasa atong kasing-kasing. Pastor, as Christians, what should our hearts be filled with instead? Yeah, that's a good question. And that should be, no, nga ato unsa isulod nato sa atong kasing-kasing aron mugula sa atong baba. Yeah. So atong tanawon kung unsa ang gisulti ni Pastor Pablo. Pastor Paul will answer this. No? In Philippians 4:8, finally, brethren, whatsoever things are honest, whatsoever things are true, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue and if there be any praise, think of these things. Think of these things. Yato ba, ibutang sa imong hunahuna, isunod sa imong kasing-kasing, kining mga butang, aron dili ita mahimo nga sa dawayon. Ayun. So, whatsoever things are good, whatsoever things are pure, diba? So, everything that would help you, rather nga dili siya makadistract sa imuha, makadestroy sa imuha, kay you would become might be a distraction pud sa others. Ato sang hunaon usa nato istorya. Mao. Pero usahay makuan man ta sa atong emosyon, madalata. Di na nato hunaon. Mo na siyang giingon sa kanta pawing nga guard your heart yun. Di ba pastor? Oo. Gino so nindot pa kaayo ni siya no kay ay na kalabi nagmawala ka sa imong emotion na ay dagat yung kayo di ba pastor? Og dili lang gyud ko elder pastor. Ay na, anam din na pastor. Wala ra ba ni mabautismo Unya nagputwasing ni Taylor ba yan gani. So Pastor, thank you so much. Doon na ba kay greetings labi na sa Jensan, sa Hope Radio Jensan. Okay, muhang apo, kita na to nga na imong apo gikan sa US. Yeah, daghang salamat. I am Panimbaya na ako. Akong apo. Si Zach Riley. Og si Allison, og si Sugar. Ani sila din sa Cagayan. We are happy that they came. And sa ato usap nga mga kaigsunan, makikalaan din sa Jan Santos, no? Sa Jensan, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Happy Sabbath sa inyong lahat. O sa atong Hope Radio, DXIC 95.3,
dinha sa ato nga compound sa General Santos. Yes, di ba no? O pastor ha, daghang kay salamat sa imong pagbisita sa mga pastor og unta. Magbalik-balik ka kay gimingaw na gyud mi sa imo ha. Taud-taud biya pug yung Yeah, sa ako usab nga pinalangga nga asawa nagapaminaw karon. Oo, di ba? Maayong buntag dira. Oh, hello. Happy Sabbath. So, mga kapaglaom, no, we should always remember, no, that the tongue, though small it may be, it is so powerful that it might break or make a person. And so, giingon pa nga, ang mga bata kuno, you should train it up in the way he should go. So, Yes. no, diri po sa ito ang Hope Channel, mga kapaglaom, no, na po dito mga bata, atong tanaw, nun sila po'y gibuhat sa ito, mga bata, diri lang sa Kids Station. You're watching Word of the Day here at Kids Station. Word of the Day. The word of the day is balance. Oftentimes, people get their lives out of balance. They spend too much time doing work, school, and doing a lot of things. God has given us something to keep our lives balanced. His word, the Bible. In Ecclesiastes 3:1, it says, there is time for everything, and a season for every activity under the heavens. So remember, kids, balance your lives. Lain na sa tang adlaw mga kapaglaom sa Bible Beats. Dinhi dapit sa Leyte. Ako makauban karon ang usa ka partner, Miss Glyden. Yes, Kuya Wing. Welcome there sa Liba Seaside Merida, Leyte. Welcome. So, yes, thank you kayo sa imong madasigon nga pag-abi-abi namo dinhi sa Leyte. So, ato karong sayron, unsa man ato sayron sa ato mga kapaglaom karon? Ang pangutana ing ani ni siya. Sa imong pagtuo, unsa ang basihan sa kaluwasan sa tao? Ang balaod sa Dios o ang grasya sa Dios? Wow, nindot kay nga pangutana mga kapaglaom. So ready na ka? Pagsayo sa ato mga kapaglaom. Ready na dyan. So go. So, tara. May pangutana. Sa imong pagtuo, unsa man ang basihan sa kaluwasan sa tao? Ang balaod sa Dios o ang grasya sa Dios? Okay. Una si ma'am. Ang grasya sa Diyos. Nga naman. Kay ang grasya mong good, it's freely given, no? Sa Ginoo. So, murag it's between you and God. Tungod kay ang pagsunod sa balaod, mao kani siya ang bunga sa atong gugma ug pasalamat tungod sa grasya sa Dios nga iyang giula iyang kaugalingong anak. Pagtuman sa kasuguan o sa grasya si Ginoong Hesukristo nagpakatao nga mo iya atong manluluwas. So duha imo ha. Sa inyong pagtuo, unsa man ang basihan sa kaluwasan sa tao? Ang balaod sa Dios o ang grasya sa Dios? Balaod sa Diyos. Balaod sa Dios. Okay, ikaw sir. Mga gyapon. Magawig basihan. Balaod sa Diyos. So, ikaw, brother. Ako po palahi. Grasya. Oh, grasya. Nga naman. Ha? Nga naman. Kaya ang grasya mo na ang gasas kaluwasan, way bayad. Way bayad. Way bayad. O niya, gumay ka sa grasya, maluwas man tao kay hatag man nga bayad. Bala, grasya, nag-uban na sila. Ano naman? Huwag magmatinumanon tas yung mga sugo sa kalibutan. Diba, ang napulo ka sugo. Nagihatag sa Ginoo nato din sa kalibutan nga magmatinumanon ta. Ang mag-uban dyan na sila. Uban. Dili po hindi magbulag. O nga naman. Ay, grasya sa Diyos o ang maora na sila. Maura ingon diha sa Biblia nga magbuhat sa tarong aron makaangkon sa kinabahindayon nya kaluwasan. Maluwas. Oh. Grasya. Oh, grasya. Maluwas na. Mao naman na sila da naman na. Wow, si ma'am. O, ikaw ma'am. Sige, ma'am. Sige, Sa grasya, ako ta naluwas. Kung sa pagtuo atong basihan, kinang tanan tao nagtuuman. O, ang ato lang yun nga pag-inulson.
atong giimo nga sala kay di man gyud ka maingon nga kitang tao dili ka mapakyas. Tinuod maginana. Kay bisan sa atong Panginoon dili man tanan nga perpekto ta sa kabutan. Daghang kayong salamat Glyden sa imong pag-uban ako diri no. So unsa man imong experience karon sa pagsayod sa atong mga kapaglaom? Okay ra pud siya, nindot enjoy og naapod kay makuha sa imong kagalingon gikan nila. And salamat pud kay kuya sa pag-visit nganhi and balik-balik niya mo para Pohon balik mi kay pamsuroy mi dito sa Kalanggaman Island. Daghan jud kasurayan diri So asa makita sa verse sa Bible para mahibaw-an sa atong mga kapaglaom? Yes. Para mahibaw-an ninyo na ano siya makita sa John chapter 1 and you can basa lang ana. Yes, so basa lang. thank you once again. Thank you kayo no. Thank you. Sa sunod na pud nga higayon. Og ato pasalamatan atong mga sponsors ato ang Bible Beats, ang Suralta Family ug ang The Plaque Music Ministry and diha sa Chicago Mr. and Mrs. Marcia Catulpos. Thank you kayo sa inyong pag-support sa Bible Beats. Mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kanalanan. Naghatod sa kamatuoran, Glyden Merino. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Sabat kaniyong tanan. Inisab kita sa itong segment. Let's pray today. Kung di nang kini ang panahon natong gahin alang sa itong hiniusang pag-ambo sa 777 prayer. Kawan usab ang inyong ipadala nga prayer request diyan ang programa. Kawan sa pag-ambo si Pastor Wilson Katoliko. Pastor, thank you so much sa padayon sa kagiguban. O aniya Pastor, ako nang pagbasa ng mga prayer request ipadala dinhi. Una, please pray for the husband of Ma'am Ganyada. He is hospitalized tungod kay aduna say heat stroke. And next, please pray for Miss Shahani Carillo, sa mga teachers sa Tibanga SDA Elementary School, for her upcoming operation sa iyang paa tungod kay nabanggaan siya sa motor. Another one, good morning. Please pray for my son Hil Jordan Inot, that the BFP officials or personnel will grant his request to let him take the qualifying exam not on Sabbath day, and that God will give him a regular job. Thanks. From Sister Hermie Inod. Another one, mga kapaglaom, magpa-prayer request unta mi kang Inday Ebio nga naay colon cancer ug naghubag iyang matres ug karon giulit na lang siya sa ilang balay kay walay tambal nga makayo tungod kay complicated na iyang sakit. Salamat kayo sa inyong pagambo. Si Majen Ebio ni sa Maragusan, Kamval. And last one, please include in your prayer Sheila May Sendad Mainit. She's suffering from stage 5 chronic kidney disease, and she's in Japan right now for 2 times a week dialysis. Star? Okay, magampot ka mga igala. Amahan nga langit nun, kalipay namo sa pagdangop kanimo, nining matahom kabuntagon sa adlaw nga igpapahulay. Ug kami naghahangyo o Dios na imong pamatian kining among mga pangaliya nining kabuntagon on behalf sa among mga kaigsunan. Nga aniya bati sa ilang mga kaugalingon o mga balatian din naghahangyo sa pag-ayo nimo. Salamat nining kay gayunan nga imong gihatag kanamo. Salamat nga ikaw among Ginoo nga dangpanan sa tanang panahon. Ug niya kami naghahangyo karon sa husband of Ma'am Gadiana nga karon naa sa ospital tungod sa heat stroke. O Dios, ikaw mag-aayo kaniya. Si Miss Shahani Carillo nga nakadungog kami o Dios o nagsulat din nga siya kinahanglan sa imong tabang nga siya pag-aoperahan sa iyang sakit nga umaabot nga operation. Kami nagaampo o Dios nga imong tagaan ang tanan nga mga doktor nga magatiman sa maayo nga paghunahuna aron sila makahimo silang puluhaton nga mahimo kini nga successful. Naasab dinhi si Hil Jordan nga siya nagahangyo nga sa
imong panalanginan pinaagi sa pagtubag siyang request sa iyang examination sa BFT nga dili unta kini matunong sa adlaw nga igpapahulay apan kini matagaan og lahi nga adlaw aron siya malipayon sa pagbuhat niini og pagkuha sa iyang examinations. Kaniya sab si Inday Ibiyo nga may colon cancer ug nahubag sa iyang matres ug karon naa siya sa iyang puluyanan. O Dios, kami nagahangyo sa imong grasya ug kaluoy nga ikaw usab magahikap ug magahatag ug unsa man galing nga mga tambal nga igadapat panalangini kini nga ikaayo sa madali sa maong among igsuon. Aniya usab si Sheila May Sinda mainit nga siya usab naga-suffer sa stage 5 nga chronic kidney disease. O Dios, wala kami arang mahimo kung dili ikaw magatabang. O sa ikaw ang pinakataas nga physician nga mao ang mag-ayo sa among balatian. Itugot o Dios pinaagi sa imong gahom nga kini siya maayo ug sa tanan namong gihangyo karon ikaw magatabang. Salamat o Dios nga ikaw ka usab magapuno kanamo sa imong balang espiritu sa matag usa kanamo og sa imong corporate church sa tibuok kalibutan. Nagahangyo kami sa imong gahom sa balang espiritu nang maghatag kanamong kalinaw kadaugan. Salamat sa imong pagtubag sa pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pagampo. O sa ato sa mga kapaglaom, kung ano kayo mga prayer request, pwede kayong padala sa atong contact number na makita sa mga TV screens. Pwede usab sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kaya let's pray today where you don't have to pray alone. He chose me before the world was known. He chose me to be His very own. He made me, then let me choose my way. I chose to move where He loved me. When hope had taken wing, He loved me. When I lost everything, He bought me. Redemption's work was done through Jesus Christ, His Son. Who shall separate me from the love of God? Shall dreams of tomorrow, pain or sorrow, can the need of food or earthly possessions, the threat of war or man's oppression, in all these things, victory is our reward. Victory is our reward through Jesus Christ our Lord. Of these I am sure that neither death nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, not height, nor depth, nor
principalities, nor powers, nor things present, nor things to come. Not height, nor depth, nor any creatures shall separate me from the love of God through Jesus Christ, our Lord, our Lord, our Lord. Ako si Maricon Pacamo, taga Sonten, Upper Carmen. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay nakaabot mi diri aning libre nga check-up, nya daghan mga activities nga among na kuha. Anya kuha natagaan mig mga vitamins kay kami nga pamilya lisod kayo mi karon dili mi dito makapa-check up og doktor. Kundi sa mga libre-libre lang mi na gapaingon. Ang kuha nanghatag sila og mga pagkaon. Nakakaon mi tanan unya. Nakakuan pod mig mga libre nga tambal. Mo bugas niya. Mo na siya nga dako na akong gipasalamatan nga nakaani mi diri sa kuan sa Adventista. Yes, mga kapaglaom, no, nakita ninyo no ang testimony sa amo ang mga isa sa mga recipients natin to sa katong gibuhat na mo nga helping one another itong miyaging Domingo. No? Daghang kay salamat usab sa amo ang sponsors ug sa tanan nga nagtabang para nahimo to siyang event nga successful. Ug karon, aniya na pud kita sa paghatag og atong tambag sa suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, dili gyud lalim manarbaho sa sulod sa sobra 8 ka oras matag adlaw. Busy kaayo usahay dili gyud kalikayan ng stress. Ang ako lang untang handom nga inig kaabot sa balay, malipay ko og makapahuway, apan unsaon man nimo kung ang imong asawa magsigi og saba og daghan pa siyang gusto mahitabo. O pag dili matuman iyang gusto, i-post ra ba dayon sa Facebook? Bisan sa mga ginagmay nga butang. Natingala na lang ko kaya among paryente nga tuwa sa gawas, nakabalo sa among problema. Di pa siya paistorya kay bright man siya. Makadugang yun sa stress. Unsa man akong buhaton. Okay, no? Problema sa couplehood, no? Bright yun. Ang asawa daw ko, no, kay bright kaayo. Pero, context lang ta. Si Bana, nanarbaho siya, usay mo, sobra pa siya 8 hours. Overtime. Ba? So, overtime. So, hago na siya kaayo. Diba? Okay lang overtime sa trabaho. Okay lang ta siya mo. Lagi po, no? Agoy, pastilan. Lahi na po na siya. Ba? So, pag abot niya sa balay, si wife, siguro, si wife po, kay housekeeper, yun niya siya. Wala yun po siguro siya nagtrabaho, no? So si wife pod na po mga concerns pod. O dito maingon din siya nga ma-stress na. Pero si wife pod na model siya na po sa Facebook. Dayon. Na so mo na ni siya no. Realidad kaayo pero delikado no. So mga kapaglaom na pagyapon si Pastor Katoliko sa ato nga mohatag og tambag. Pero mangutana sa itong mga kauban diri unsay mga bulumanong nila nga mga advice. Sugod ta sa kang fits. So na to ni fits. Future fits. Dili ko makuminya pero mababasa na ko niya sa mga magazines. Now, muna siyang giingon, our spouses must be our stress reliever, not our stress giver. So sana may tabo po na sa ito mga kansaman na mga minyo. And then next one, nakoy kaila actually gapo sa Facebook kung about nani. So hopefully dili na to i-expose sa Facebook nga to mga feelings, and then kumahimo istoryahan sa ninyo kung sa mga ganyang problema inside. Dili na natin pagawa sa ibang tao. Di ba? So keep it to yourself siguro na mga problema. Sa ato rin mga Facebook livers, kung namoy gusto nga ihatag nga tambag pod, pwede pod mo mag-comment kaya mong i-share diri. Bing!
Unsa kay hatong may istorya? Ang advice siya, baka siya pag nga klase nga husband, dili siya compliant na sa nga pagka-husband. Baka naman gutay, natay ang mga asawa na gusto jud mahitabo sa sulod sa balay labo na kay baka yung asawa, housekeeper or like housewife siya ba? Housewife. O kita magud kaning mga laki na slight tendency nga dili sila compliant. Sample ka na. Sample ka ng medyas, gibilin diha. Ngano isa na adito sa bulingon na isa na sa log, di ba? So magsabot na ta yaw-yaw na mo ni usahay. Unang mahitabo. Mura na tag ka ng mga lalaki, ma-label dyan ang babae og nagger. Pero dili dyan kumutuan na kay kami lang yun siguro babae, compliant kami sa mga butang sa among palibot. Ang mga lalaki dili lang. Yes, mga timan. We are a housekeeper and we a homemaker. Ayun. Perfect. Ba? Si ganina si Fitz Future, kani po pang future po ni kang Sharin. Perfect. Perfect kaayo. Siya. Nakabutang magudarino nga dili daw pastorya ang asawa kay bright daw kuno kayo. So dili lang siguro na ibutang sa utok sa bana na pinaka-importante gyud nga maistoryahan gyud unang masinsinan. And then sa asawa pud igna pud imong asawa nga ayo sig post og ka ng problema sa Facebook kay dili gyud na siya makatabang. Mas dako pa na siya nga problema noon if ever kay daghan makabalo direct no. So awat kang direct no nga buutan og compliance sa asawa. So mora to. Na siya. Mo comply pud na kang direct. Yes, always. Sige ra tayong time na. Kanang overtime nimo siguro wala nga gikan jud ka sa trabaho nga overtime. Kay listen man po og basig lahi na po na imong overtime. Unya, pag abot nimo sa balay, ingnon din nimo na imong asawa nga, good evening, mi. Ipahag ko kay gimingaw kay kunin mo timo kadlaw. Grabe ginako ka kamingaw ba? Nay mga sikreto na siya. Ayaw nga hunaw-hunaw ni mga bright niya, mi, basta ganahan kay kunin mo bright kay ka ba, pero kan mo nang giasawa tika kay bright mo. Dili vision experience ha. Bright kay ka kay kuan tika kanang mo ning ikaw gid akong giasawa kay bright kay tika pero ayaw lang pud sige pusa ng FB ug natay problema. Ato lang ni. Guwapa kay kami ana imo nang ulog-ulugan pud usahin ning ato kaning ato mga asawa ulog-ulugan pud nato panagsa oy. Pinaseryoso mo nang ulog-ulog we. Seryoso kay ganahan man mo kanang palanggaon. Ganahan man ang inon nga guwapa ka pagkalami nimo luto. Og bag. Unya mo laba ka, limpyo kay ang agi sa imong laba. Sunod palitan tiga ka ng mas muhamis imong kamot sa kining paglaba nimo. So direk man na namundang na. Hello Ate Gracie. Di ba? Ana gyud. Muna si Gracie, di ba? Si wifey happy kayo kay happy wife is a happy life. Di ba daw pastor? Butan beta. Tinod na. Pastor, unsa may atong mahatag nga tambag ani pastor ganina na gihungong si pastor ganina ato nang ipakuan. Comply na lang. Sabi niyo, pagbasa na ako ni, una-una na ako, usa lang ang sadaan. Pero, tanaw-tanaw na ako, it takes two to tango. Correct. Tinuod ni, gisulti sa akong mga kauban din, you know what, sa balay, lisod kayo. Kung imong ikumpira sa buhat nato sa atong opisina, lisod kung ikumpira nimo kung asawa nimo ang imong ikumpirar, di ba? Imo tanan dito. Naka-testing ko na, wala akong asawa. Pero ako tanan. Ako laba, ako lampaso. Lisod kayo. Mauna nga magbantay ta mga bana. Una. At ato sang isgutan kining bana. Nagsulti mga siya overwork, overtime. Basig. Ang imo na lang focus ang imong trabaho. So ang tambag ani, when you go home, leave your work. If you are a general, if you are a president, walang presidente po sa bahay. Correct. You are a husband. You are a husband to your wife. So, mana comply. Whatever. May obligasyon ka. Muna nga usahay, musulti lang ta nga, money, pero kita nga mga bana, wala na to gi-comply ang atong mga responsibilidad. Ana, mo na siya ang mga bana o paminaw ha. Leon, pero namay tag-iya sa Leon. Trainor, asawa man. Mo na siya din ha. Nagyun pa siya nga bright. Nindot ka ng bright. Yes. Because a bright woman is really very sensitive na sila, pastor. So, dali ra po na makapasabot, masabot. So, ikaw sa magpasabot. Kaya makasabot na siya. Ana. So, mga bana, magpasabot or musabot. Sabot yun. Ba, so basta no? Unsa ba ka na sila? Nakarelate ba ka na sila? Tambag po ni sa ilahat. Usapag yun. You know,
you see, one of the best really nga imong bantayan is your commitment to your communication mo. Your communication and your time. Mao. You see, take quality time to your family, to your wife. Date pud mo panalagsa. Exactly. Ba? Exactly. Kay usahay ka ng time, yung sa wala tay time, but the best expression of love is time. Correct. See that? According to Rick Warren, di ba? So, walay lain nga maka-express sa imong gugma is your quality time to your wife. So, I believe that is the secret. Mao na siya, Ma'am Jill, no, nga ang ubang mga abana ilang nang kugos-kuguso ng ilang asawa. Muna yung ginabuhat, Brad. Ilang pasanon kay Cruz manila ilang asawa. Di ba? Okay. Lagito. Okay. So, anyways, si Chris bitaw ato ang Facebook Live ingon siya, Chris adasa si Mila, uy bitaw di jud na maayo mo post ang problema sa FB kay mapistahan jud ka sa FB. Wa jud nay matabang ang FB. No, ang isa lang istorya ba napo koy na kuha bitaw pud no sa amo ang kuan mga mentors tong una nga never ever wash your dirty linens outside. Meaning, kung sa man imong problema, ayaw gyud na i-post, especially Facebook, no, kay dako jud kay na di naraba na siya ma-erase, bisan pag imo na nang i-delete kay naka-archive na siya og tibuok kalibutan na kahibaluan na. No, sa apo ang letter sender ba pastor no? Ang ato lang yun no, ayaw na pud kalimti. Na kay obligasyon sa opisina, grabe kay ta ka-efficient, ka-effective, ayaw lang pud kalimti nga na po kay role as a husband. Ana kay sulti ana. Ba? Oo. Kaning dungag, kaning imong weakness sa imong bana o asawa imong i-post na sa Facebook. Kunya makadungog og makakita ang imong ex. Agoy delikado. Mo na dagan na nang natabo. Magtagbo na dito kay dito ang comfort niya. Dito man siya makasulti maayo. I-forward niya dito ang weakness. So what happened to the ex? Agoy to na mo na siya. You're inviting na dayon trouble na imbis unta ma-resolve ra siya no. So mga kapaglaom na mo no, unta nakahatag pud mi og kalinaw sa katong makarelate ani dili lang sa atong letter sender og palihog ayaw undang sa pag-ampo. Kay wala gyud kumo sa pag-ampo. And communicate lang gyud. Kung si wife pa buro sa kung bana, kung si wife pa nagsaba-saba hilom na sa panalagsa kay mo hilom ra bitaw na siya. Mabutra na siya. No? Ana lang daw ko noon na kay kung magdungan mo good luck sa inyong tanan. Di ba buto ang bulkan Hiroshima Nagasaki ang mahitabo ba? Pero mga kapaglaom, aduna kitay maayong balita. Kaya ato ipakita karon sa inyo kung unsa gyud nahitabo sa amo ang helping one another ato miaging Domingo. Ato ning tan-awon. Ang gibati ani ubo, sipon, kani ubo, sipon, hilanot. Wa pa ni kakaligo. Tinigo lang, 80 naman ako edad. At kaning mga sakit na mga tuhod. Na ibala na namo sa silingan mo ni ani mi diri. Ako mga anak. Giubo. Ubo hilanat ba? Kuan min pa check up sa ubo. Giubo og sipon. Daghang ka man murag ano siya kana sa lakyan pa ni murag general overhaul. Ang akong ipatsikap, ang akong mata kay usa dili gid na klaro ang pagbasa o ang pagpananaw sa distansya. The Seventh-day Adventist Church of South Philippine Union Conference and Hope Channel South Philippines is committed to share love and change lives, devoted to deliver care, hope, and Jesus' compassion through helping one another. A community service of Hope Channel South Philippines, serving 1,900 patients, 130 school kids in one city, making a difference in one day, leaving an impact of what God can do with 3 Adventist medical centers, 3 Seventh-day Adventist schools, 7 organizations, 2 public agencies, and 300 volunteers. This is Helping One Another 2018, Makasandig, Cagayan de Oro City, Philippines. For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life. For God so loved the world that He gave light to Hope Channel South Philippines, a media institution of the Seventh-day Adventist Church, a light that leads Hope Channel South Philippines to reach out
to go out to the community and bring tangible hope to the needy. The Seventh-day Adventist Church and Hope Channel South Philippines offered free medical consultation, pediatrics, medicine, tooth extraction, haircut, legal consultation, eye checkup and eyeglasses distribution, lunch and snacks, and a pack of 2 kilos rice for each patient. Because God loves the little children, the Seventh-day Adventist Elementary School students shared their gifts of love to 130 children, demonstrating how one should love one another. The Seventh-day Adventist Church believes that health is significant to our soul. This fires up Hope Channel to bring 33 medical professionals from Adventist Medical Centers, Iligan and Valencia City, Hingoog Sanitarium and Hospital, and dentists from the Armed Forces of the Philippines. Mga kapaglaom, ang helping one another nga mao ang community service sa Hope Channel South Philippines naghimo kini og usa ka dako nga event didto sa Makasandig, no. Nagpasalamat yun mi sa tanan nga ni salmot niini gikan sa atong mga service providers sa tulo ka mga hospitals nato diri sa Mindanao, sa mga service providers nato sa PNP, sa Central Church Cagayan de Oro, ang AYS department, ang tanan, ang master guides, ang tibuok puwersa sa Hope Channel, mga volunteers, nahimo kini magwalang puson tungod sa inyong pagpakig-ambit niini. Helping one another was one big successful event, and it was all because of you who pledged to be just behind its success. Indeed, it was a very busy and exhausting day, but at the end of it, we still could confidently say that it was never a day wasted. Ang inyong pagsuporta sa maong kalihukan, dako gyud kayo kahimuan ug daghang kayong na panalanginan. May tungod sa atong mga kaygalaan sa mga dapit, ato naman nakita kung sa kadaghan ang nag-respond sa maong programa. Gani ang atong pinangga nga kapitan nagpaabot sab sa ilang pagpasalamat sa benepisyo nga nahatag sa atong Hope Channel Cagayan sa ihang constituents sa maong dapit. Ang atong helping one another nakahimo kini nga ang Hope Channel dili lamang nga ni reach out ta, ni hatag ta, nagpailata ni Jesus Christ diha sa kahanginan pinaagi sa itong mga programa, apan ang Hope Channel nakahimo usab sa paghikap sa mga kinabuhi o mga kasing-kasing sa mga tao ug nagahatag sa ilang mga kinahanglanon diha gyud on the ground, not just on the air but on the ground. Ug adtong adlaw ilang nakit-an ang gugma ni Jesus Christ sa ilang mga kasing-kasing pinaagi sa helping one another ug pinaagi sa inyong mga tao. Again, on behalf of the South Philippine Union Conference, I would like to express our thanks to all our crew, Hope Channel crew, and also those who are helping the event to be realized. I know that you really work hard for it. Daghang salamat gyud pag-ayo ninyong tanan sa tanan nga involved niini, ang atong mga kaigsuonan, mga kaygalaan, ang inyong pagtabang dako kayo og impact alang ning atong helping one another sa mga dapit. Ako gyud pasalamatan ang atong mga sponsors dinhi sa sulod sa Pilipinas ug sa mga sponsors nato diha sa abroad. Daghan tag mga sponsors nga ning ambit sa ilang mga monetary gifts ang inyong gihatag na himo kining dako kaayo nga mensahe ngadto sa atong mga kapaglaom diri nga kakinahanglan. As Communication Director of South Philippine Union Conference, I'd like to personally say big thank you to all of you. Sa tanan nato mga service providers, kung sa ato mga sponsors who have placed their foot forward even without recognition, simply for the glory of God. Sa Hope Channel South Philippines family, sa atong manager, sa atong mga staff, ug sa mga volunteers, you did a good job. Thank you and congratulations. Ako, Jud, kayo ang akong pagpasalamat nga niya nga tabang
sa pagserbisyo, labi na sa katawhan nga wala di kalo. Ma'am, nagpasalamat din ako tayo, ma'am. Labi na gyud sa Ginoo, ma'am, nga sige nang gamanan sa tanan. This is a panalangin di kan langit. Daghan salamat sa labang makakahom. Okay kay tanan siya, dako kay siya nakatabang sa mua. Kumpleto ang ilang serbisyo, gikan sa kaon, paingos balatian. Okay kayo ang serbisyo, gyud nagprayer sa media. Salamat ko sa tanan serbisyo ilang gihatag sa mua. Salamat. Pasalamat gyud ko sa grupo sa Seventh-day Adventist sa ilang serbisyo nga makabubuhong karong adlaw. Gikan sa dental, sa medical check-up, sa ibot sa ngipon, sa libre alot o libre nga massage. So napagay pakapin nga bugas 2 ka kilo. Libre pagid mi paniud to bisag nalintat na mi sa among paniud to. Because God loved the world, and so Hope Channel South Philippines will continue to share love and change lives. Daghang salamat kayo no pagkanindot kayo sa atong gihimo. And Charm and Andrew, daghang salamat kayo sa inyo ang gihimo nga video sa ato ang gipahigayon nga helping one another. Yes. So daghang kayo ta dito na panalanginan. It's so uplifting ba nga sa isa ka adlaw nakatabang ta sa ato ang mga kapaglaom. Yes. Sa Cagayan de Oro. Unya, naay mga basaha ang mga in charge dito. Nagi ginagisulat to Panimbaya sa Kabuntagon World from 5 child development centers at Barangay Makasandig. Number 1 is Cinderella COC, Mrs. Elizabeth Tangan. Yeah, si Ma'am Beth. Si Ma'am Beth. Saint Therese of Child Jesus, Mrs. Rosemary Sanchez. Yes. I'm dili lang ko sure kung natsakto pagka-pronounce, pero sa dilang. Third, Mando Mall CDC, Mrs. Roseline Cortez Dinagsaw. And then we have Buena de Oro, Mrs. Dorothy Bagtong. And the last is Tibasak, Mr. Marcelo Toledo. Yes, sila na dito nag-assist sa Sila tuwa. na dito ba? Thank you, Barangay Health Workers, I guess. Sila. Daghang kayo salamat no sa inyong pagsuporta. And sa tanan nato nga mga sponsors, daghang kayo salamat Yes, no. gikan sa Ang Magnum US. Radio, thank you so much. Ang Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga and Humok Family, Sir Jerry and Ma'am Humok, thank you so much sa inyo ha. And karon mga kapaglaom, muadto na usab kita sa atong birthday bulletin. O tanaw na to ang mga birthday celebrant. Happy birthday. Manny Chanova, happy birthday, sir. Happy birthday. Papa, happy birthday. Papa. Gerard Sanchez. Ella Marie Sumampong. Tuto Dahunan. Toto Dahunan, happy birthday to. Jonaline Corpus. Happy birthday, Jing. Pastor Sammy Pagunsan. Happy birthday, Rosemary Israel, happy birthday. Happy birthday. Papa ni Yupi. Happy birthday. Randolph. Happy birthday. Happy birthday, Randolph. Darren Lictin in the house. Grabe. Fitz Dillard. Wow, happy birthday, Fitz. Happy birthday. Happy birthday, Fitz. Ayaw sa, dili sa tampaw, kantawan si Fitz. Ayaw sa, ato sa pamisid si Sharon sa kakang Fitz sa birthday. In behalf sa Panimbaya. In behalf. So, Fitz, in behalf sa Panimbaya sa Kabuntagon World and Hope Channel South Philippines, we would like to thank you for your unending support. Unending support and your dedication sa ministry. So we hope that you will continue to share love and change lives. Yes, response. Sige, response. I really thank God for you. Sorry, walay cake. Walay ang cake. Muna ni siya actually. Sige. Sobra pa ni sa cake. Sige, go. Gali. Response. Salamat ko sa Ginoo nga gi-allow niya nga magtagbo ang ato mga dalan. Ato mga dalan ha. Okay, sige. Wait, ako yung kalipay. It is really a dream come true to be a part of this family. Okay. Pa-family. Panimbaya sa Kabuntagon family. Dili pa sa siya Yapit family. Pagabi na yes. Diba? O kanta siya ha? Ay, sa kanta fit. Sige, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Okay ra ko, Brad. Okay, mando na tayo sa greetings.
And unaw na to si Sharin. Okay. Great. Yes. I-greeted ako kung mga magpapanaw. Family na ko nga nakaroon na nanaw sa balay. Belated happy birthday sa akong papa. And i-greet po day na ako si Attorney Robert James Daba o si Attorney Peach Daba diha sa Public Attorney's Office sa Hingog City. Daghang kayong salamat. And for the support always. And then, dira sa taga Cebu na to ang mga friends sa Hope Channel Cebu. Daghang kayong salamat sa pagsuporta sa atong programa diri sa Hope Channel South Philippines. Good morning, happy Sabbath. Yes, so gato pasalamatan si Ma'am Cora and Doc Wahiman. Thank you so much sa inyong beautiful flowers. Yes, Wahiman flowers. And si Pastor Gulpan karon na siya sa Malaysia. Yes, Tanaw siya dugang Pastor greetings. Gulpan. And daghan rin nga nagsunod na to. Kitsa. Birthday ni Ma'am Pinky Gulfo. Uy, birthday ni Ma'am happy Pinky. birthday, Ma'am Happy birthday, Ma'am Pinky. Happy birthday, Pastor. Nasa Malaysia. Among pasalubong. Boss Rick at Jessica Gonzaga, salamat kaayo sa Yes. pagpanunayan ninyong pag... Yes, Tabang daghan kayong salamat sa pag-support. pakiguban kanamo karon nga adlaw magkita-kita ta sunod Sabado atong angkuran ang grasya og himaya nga sa langit kanato gigasa. Batiyaw gipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Doc Algie Matiano diya sa Bright Ideas Eligan. Good morning and happy Sabbath. Gugma at putuburan og hatagdugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kaluwasan. Yes, no, CAS and Social Sciences Department of Liceo de Cagayan University. Hello, at Lumbia National High School nga kauban sa akong mga bana din ha. Happy Sabbath ug salamat sa pagtanaw. Only one earth. Live in harmony no. Wala ko na buhay paglaom nga ituburan sa atong kusog ug kadasig. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Ako papa ug mama diya sa Davao, sa Tago, sa Digos, Matanaw. Lovely Chinese Sunshine PJ Mata. Church of Lumbia National High School. Happy Sabbath!